Mayong adlaw sa tanan sa tibuok Mindanao. Ako ni ako magpadayag sa ako nga kaugalingon nga komento about sa kining dako kayo nga issue karon nga kining Kapa ministry nga gipa-stop sa atong pangulo. Actually, ang atong pangulo dunay katungod tungod kay nagid siya sa ibabaw. Kita siya sa kining dako nga posible nga mahitabo sa unahan. Pero usahay kining tao makita nato ang unahan through rasab sa atong pagbana-bana. But then daghan pud mga tao nga medyo nabahin ang komento sa nagkalain nga mga tao about aning investment. Ang tanan nga naka-appeal wala dili gyud gusto nga muundang ang Kapa. Apan ang wala naka-appeal naga-BI ug nagabugal-bugal ngadto sa mga tao nga naka-appeal. So ako lang ikasulti sa niini. I think diri sa Pilipinas is karon lang nahitabo kining giingon nila nga investment scam nga walay nagreklamo, gipa-stop ang maong operation pero walay nagreklamo nga mga membro tuod kay silang tanan nakadawat. So but pasabot in 3 years kung imong maginon taas na kayo ng 3 years ngano nakasustain sila, and possible ba nga makasustain ang Kapa ministry through sa ilang mga businesses? I tell you, para sa ako is ako lang kaugalingong una-una dili gyud makasustain ang Kapa sa pagpanghatag o 30% every month through sa iyang mga business nga gipang establish karon. According sa SIC, 400,000 I think kung wala ko na sayo. 400,000 lang ang ilang financial statement dito sa SIC nga ilang gi-report every month. So lisod kaayo nga ingana nga sitwasyon nga makasustain sa millions of members nga kanang naga-appeal niya na. So makaduda sa imo no. Pero sultihan ta mo ang tibok kalibutan dili na imposible nga mahitabo. Sa tibuok kalibutan kung diri sa Pilipinas sa mga businesses dili na siya makasustain. Pero I tell you dunay niabot sa ako nga komento nga not only business no, nakakita gyud ko sa video nga gisulti sa founder nga ni-appeal sila diha sa gitawag og trading in currency, buying and selling og currency sa nagkanilain nga nasod. Subot pasabot nga mopalit og dollars sa barato nga presyo unya sa diha nga motaas na ang dollars ilang ibaligya. Sumo na trading, and which is I've learned so much about that through my wife no nga grabe gyud kadako ang return kung mamaayo ka sa trading, which is same ra man siya og principle about sa business. Mopalit ka og humay nga barato kayo nya imong ibaligya nga mahal ingana na siya. So business ra gyapon na siya. Ang problema lang tungod kay ang trading sa Pilipinas is not regulated by laws. Walay balaod nga nakasandig niini. But if we talk about sustainability sa Kapa, I think kung naga-appeal sila og trading business, makasustain jud sila. Why? Because trading business can return profit from 100%
will times into 400%. It means nga ang imong kwarta dublihon ug dublihon ug dublihon pa gyud kung maayo ka sa trading. Ug daghan kayong trading platforms nga motabang aron imo ma-trade in nimo ang imong currency. And especially karon nanggawas na ang mga bitcoins, mga cryptocurrency sa Pilipinas. So I think masustain jud sa kapa ang panginahanglan sa mga tao. I tell you, trading is the ability. Abilidad na siya. Na siya diri. Gitagaan na siya kaalam ang mga tao nga mo trading on how to trade in. Naagid na sila kahibalo. So na sila mga sekreto, na sila mga secrets. And especially kung moabot mo hisgotag about cryptocurrency. Diyan siya mga gitawag og kining Bitcoin mining. So nay mga machine nga mo sagap sa Bitcoin na ang Bitcoin makuha nimo unya imong i-convert into Philippine money unya imo dayang tigumon to. So makasustain gyud ang kapa kung naa sila ana nga trading. So siyempre di gyud na itug-an kay naagod na sa ilang behind dragod na siya sa eksena. Mga business nga bag-o lang nahimo. I think nagagikan na sa ilang trading business. Niadto siya og Singapore or Hong Kong aron maga-study na ang maong business sumala sa video nga akong nakita. So kung pa-stop og kalit, dili nimo approve nga scam. Mas maayo pa siguro og ipadayon tapos tanawon. Then ang mga congressman maghimo og balaod to make the people safety. So mahimong safety sila diha sa pag-invest. Ang Biblia naghisgot nga dunay return nimo kung mohatag ka. Dili man physically, dili man kuan, pero ang Biblia nag-support ana nga mga maayong buluhaton, no? Si Pastor Jewel kung mohatag siya, panalanginan po na siya pagbalik. There's nothing wrong about the Bible. It will support about that. And the ministry of Kapa is supported by the Bible. Only thing una-una lang tanga siguro basin og madaot, no? Pero pwede man na siya padayon nya manmanan sa gobyerno, no? Dili nga i-stop kay sultihan ta mo 5 million people, not only dili lang 5 million kung daghan pang mga tao nga moapil og tibuok Mindanao mag-aapil niini wala na dira sa Mindanao. Ang mga tao maka-establish na makapundar na og business, no? I think nga dili gid ang tao magpabilin anang mao kuan anang maong donation dili magsalig ana. Dunay yung mga tao nga mga kugihan nga hinig human ni ana nila return magdawat sila kwarta ilan ang ipundar og business. So mubalik ra gyapon na sa ato ang pag-uswag. I tell you karon siguro dunay mga namati niini mga dili gyud mo oyon nining mga investments. I tell you pasagdi ang mga tao, no? Pasagdan ang mga tao which is na may freedom to sa pagpaningkamot sa kinabuhi. Naman tay kagawasan sa tagsa-tagsa. Siguro dunay economic growth mga kaigsunan kung kita naga-study sa mga bag-ong pamaagi aron kita ma-bless makakwarta, no? So para sa ako walay problema na siya trading or even kuan buy and sell mura ra gihapon na siya negosyo, dili dili maayo, dili na siya bad kun dili naningkamot lang na nga makahimo nga makahigawas sa tanang kalisod. I tell you karon ang presyo sa kopras perting lisura, pero kung dili mo kasabot
inyong i-look down ang mga tao. Ako wala ko nag-appeal sa kapa. Pero ako lang ning advice sa tanan as pastor nga be open-minded, no? Atong tagaan og comfort na sila. Kaluoy ra ba nang nagbaligyag kabaw, kaluoy ra ba nang nagbaligyag yuta. Nga inyo lang sayon-sayonon og BI tungod kay nagkakapa-kapa na daw ana. Sultihan ta mo ni ang time nga inyo atong ipakita ang gugma sa mga tao. Ito ipakita ang gugma sa uban aron magkahiusa ta. Kay kadto ra bang daghan kayong nag-BI sa pag-abot sa panahon kung i-regulate nga mahimo nang okay na ang kapa. Mao ra ba pud hinuon siguro mo una og butang dito Abi ninyo as pastor, I feel the heart of this founder nga doon siya desire nga mahimong magawas nun sa pagkakabus ang mga tao. Unlike sa uban anang train nga magpakalimos dito sa mga bus, magwali. One time niadto ko sakay kog bachelor, sakyan ng bus na nagwali niya tapos nag-ana og mga nang kulik og kwarta. Giingnan na ako. Ang kuan ba ang kanang ang pulong sa Ginoo dili ba day libre nga ihatag? Pabayaran ba di ay? Kinsa ang tinuod nakatabang katong mga tao nga nagtudlo nga mangayo sa mga tao para mo mauswag ang ministry, ang relihiyon, o katong tao nga naghatag asay ka pabor dapit sa Biblia. Ang pabor sa Biblia kadtong mga tao nga naghatag. Gani ningon siya kung musunod ka nako, ibaligya ang imong mga kabtangan. So grabe siya ka importante. Ako sa lang ka ordinary nga tao, but I just want to clarify my status. Kung asa ko dapig, wala ko nag-appeal, pero I think sobra kayo ang pag-BI sa mga tao nga nag-appeal, nga wala nag-appeal sa kapa, ngadto sa mga tao. Without knowing, doon na nagpakamatay, doon na na-depress. O kung maghiusa ka ang tibok Mindanao, nga ipanawagan sa presidente nga ibalik, even dili ta member, musuport ta nila, aron mabalik, kay luoy kaayo ang mga tao. Musamot na hinuon ta og BI sa ilaha. So, dili na sayop. Akong ifrog nga dili sayop naa sa Bible. Ug ang nakasayop lang is ang panghuna-huna sa uban, ang panghuna-huna sa kadaghanan, ang expectation sa uban, no? Ang anticipation nga dili maayo ang lungtaran. Pwede man na siya pabalik tapos man-manan tan-awon kung unsa galing, no? So daghan kayong salamat nianang maong pakig pag paminaw o pagtan-aw nining video. I pray that God will bless Philippines. Bisan sa mga pamaagi nga dili katuohan, sa mga milagrosong butang nga ang Dios magapamuhat sa tagsa-tagsa ka kinabuhi. Ayaw ka depress, dunay plano ang Dios sa imong kinabuhi. I-bless ka niya aron manghatag ka sa uban. God bless you.